propesiya ni Propeta Isaiah nga inyong kong gisimba sa inyong mga ngabil, pero inyong kasing-kasing halayo ka nako. Vain worship. Kung saan man yung vain worship? Walay pulos nga pagsimba sa Ginoo. Ano ba? Adi ay walay pulos sa pagsimba. Basahon na to. Matthew 15:7-9. Tig pakaron ignon. Pakaayo gayong pagkapropesiya ni Isaias. May tungod kaninyo sa iyang pag-ingon. Kining mga tawhana nagpasilungog kanako, pinaagi sa ilang mga nabil, apan ang ilang kasing-kasing layo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga doktrina ang mga lagda sa tao. Tama? Kini siya i-relate kini siya ni Jesus Christ. Ano ba? Si Jesus ani nga tayo. Natagbo niya ang mga Parisiyo. Pag may yung Parisiyo, mga eskriba, kini na mga tao, they are very religious leaders, they are religious people. Mga Parisiyo, mga eskriba, na mga tao. Dili niyo? Nasugat sila ni Jesus sa adlaw. Kung sa ingon ni Jesus. Kamu, mga tigpakaroon ingnon. Tama ang propesiya ni Propeta Isaiah nga inyong kong gisimba sa inyong mga ngabil, pero inyong kasing-kasing halayo ka nako. That is vain worship. Basin ba yan? Purti ninyong tayo sa Ginoo. Sige, ang tanong ko kanina. Ang tanang tribo magaday. Sige, kanta. Pero, kumusta yung mga heart? Makaingon baka, tungod kayo nagkanta ka, ang tanang tribo magaday kanino. Nag-worship na ka sa Ginoo. Makaingon baka, yes Lord, di-worship na ka. Pangunta na. Kumusta nga ng imong heart? Basit ang imong nabil doon sa Ginoo. Pero imong heart, halayo sa Ginoo. O bigla, kung muadto ka sa balay sa Ginoo to worship God, make sure na muadto ka dito aron sa pag-worship sa Ginoo, which is mauna ang Ginoo sa Ginoo. Simbahan ang Ginoo, ya sa Espiritu o sa kamatuoran. Huwag kayo muna yung kinahanglan sa Ginoo kung gusto ka mo simba sa Ginoo. Di lang ang imong abil, kundi pati ang imong heart, pati ang imong lawas. Prepare! Mamuatubang sa Ginoo. Hindi ba mga Israelites sa luna sila 3 days na makitagbo sila sa Ginoo. Pinundo mo, nauli ko ng Israelites diya sa yuta sa Egypto, sa nasin sa Egypto. Mingon sila kang Paraon, haring Paraon, tuguti mi. Nabuhat to sa kabingawan. Kaya makitagbo mi sa Ginoo. Tulog ng gulong ato. Dili ito tagpo-tagpo na basta-basta lang murag gaay ko lang katao. Makitagbo sila sa Ginoo dito sa kabingawan. Kung sila limuon dito sa kamingawan, nakita ko sila. Mag-fasting, magluhod, mag-dive, magsimba sa Ginoo. Mayroon ka, buhat ko sa stanyo, kay magsimba ko sa Ginoo. Make sure, napag-abot mo doon, magsimba dito sa Ginoo. Makitagpo ka sa Ginoo. Kaya sa imong katagpo, ang Ginoo. So, dili ka mag-text-text, dili mag-story-story sa kapal. Kaya makitagpo ka sa Ginoo. Nakakagatindo ko, galingkod ka, ada sunod sa simbahan, imong heart is buto-buto, gadayag sa Ginoo. Ingon ang ulo sa Ginoo. Ako, mga tigpakaroon ingnon. Tama ang Ginoo ni Propeta Isaiah. Nagisimba ko ninyo, pinahagi sa inyong mga ngabil, pero ang inyong kasing-kasing alayo ka na ako. Kinsa yung gina, mga reliyoso na mga tao. Kinsa man yung mga tawhana, mga Parisiyo, mga eskriba, mga pangulo sa sinagoga, mga magbubuhat sa templo, kinyong mga tawhana. They are very religious. Sa Biblia, mga Parisiyo, eskriba, these people are very religious.